Maayong hapon, mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Hanging amihan mao gihapon nakaapekto karon sa kinatibok ang arkipelago sa Pilipinas, samtang ang bagyo nga may international name nga Wutip atong nasigpatan sa gilayon nga 1,740 kilometers east sa Southern Luzon. Ang maong bagyo layo ra kayo sa landmass sa Pilipinas ug wala kini direktang epekto sa bisan asang dapit sa atoang nasud. Apan gipaabot kini nga posibleng mosulod sa atoang PAR karong Huwebes ug atong pagatawgon og si Bagyong Betty. Apan bisan pa man makasulod kini, gipaabot nga wala gihapoy epekto tungod kay maghinay-hinay na kinig kahilis ug usa pa layo siya sa landmass sa Luzon. Og sa tuang forecast para sa mosunod na 24 oras diri sa probinsya sa Sugbo, ingon man sa tibuok Kabisayaan, makasinati gihapon kita sa init nga panahon, inubanan lang sa mga panagsang pagkamapanganuron, apan ubos ang tsansa sa mga pag-ulan. So atong pahimangno sa tuang mga kaigsuunan nga likayan ang direktang pagpainit sa adlaw ug minom ta og daghang tubig, likay sa dehydration o mga sakit nga dala sa init. Ug para sa ato ang sitwasyon sa hangin ug kadagatan, tungod kay hanging amihan ang nakaapekto nga sistema diri sa Eastern Visayas, ato ang hangin kasarangan ngadto sa kusog ang paghuros gikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa baluron. Samtang sa Central ug sa Western Visayas, ato ang hangin hinay ngadto sa kasarangan nga nagahuros gikan gyapon sa amihanang silangan ug ang kadagatan magmalinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalud. Samtang kadagatan muhunas alas 9:22 karong gabi sa gimub-on nga 0.11 meters. Ingon man mutaob ugma alas 3:11 sa kaadlawon sa gitas-on nga 0.87 meters. Laing paghunas ugma alas 8:43 sa buntag sa gimub-on nga 0.23 meters. Samtang para sa atoang temperatura, diri sa Central Visayas ato ang minimum temperature magasukod sa 23 ngadto sa 24 degrees Celsius. Ingon man maximum temperature anaa sa 30 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, ang minimum temperature naa sa 23 or 24 degrees Celsius. Ingon man maximum naa gyapon sa 30 degrees Celsius. Para sa dugang detalye, bisitaha lang amo ang website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ingon man ang amuang mga social media accounts nga naka-flash sa inyong TV screens. Kini si Romeo Aguirre para sa Balitang Bisdak og Mayng Hapon.